Ganda yan. 5 CD, tanggap, napakataas ng mga bata ngayon. Oo, Giunsa man ko pagbuhi, lalo ang makunitubo. karong New Year, Senador, imong buhaton. Ang lukso-lukso. Ayaw na nang luslok-sok. Wa man ay Epekto, Wala Sige. epekto. na. Ang makutama ko parang... Si Kong bitaw, si kalang dali sa Oh. Idig Sebi, si Gretchen. Oh. Chill. Lukso-lukso mo na atong Pasko. Wa may epekto. Wala, inilu. Ang akong iresita nimo. Oo. Gikan gyud sa mga eksperto. Ay, maganda yan. Gusto ko Pagka yan. alas 12 sa atong nga gabi sa bagong tuig. Oh. Kaon og pikulo. Oh, nya butangig tulog ka po. Pikulo Pikulo. imong sampot, Oo, nya. bislit eh. Lupad ba na? Ano pa, dumutaas na Oh, ba? taas na kakaayo. Ang gabi, mawaksi, matutong keyboard. Ah, magandang sanda sa ta. Ay, may little singer tayo, Kuya Laro Cardo. ka, laro ka. Kini Kini. ang akong tugkaran. Higala, kumusta? Maayong buntag, Priscilla, Senador Manny, og ingon man kay Kuya Cardo. Tawagan na lang ko sngan nga Rica nga taga Santa Cruz. Uy, silingan mo niya. Silingan nako ni. Si Rica. Apan una ninyo sudan sa pagsaysay ang akong suwat kaagi. Palag-una sa pagtukar, sa awit nga reguluhan, lutong bahay. Ay, bagay. Karinderya pala ang trabaho nito. Oh. Ay, lutong Dili si ba? Marcel nagpadaan eh. Lutong bahay. Lutong. Si Kong Stella. Programa man eh. Stella. Kong Stella, di ba? Stella Alvarado. Og si Kuan, si Clarabelle. Oo. Ay, oh, si Ma'am Claire. Lutong bahay. Oh, di ba? Rock pala yan. Ah, sige. Ah, sige, basa natin, Pres. Kaya gabay na natong oras. Nilampas na sa tong time check nga original. Oh, sige. Priscilla, kining akong problema, mahitungod kini sa ako ang uyab karon nga itago na lang nato sngan nga Rico Able. Rico. Si Rico pala yan. Oo. Duha ka bulan naming nag-uyab Ate Pres, pero isa man eh. Ah, Ni Arnel ah. Pero ni Arnel Action naman noon ko. Kabalaka. Ni Action naman noon ko kabalaka. Ni Arnel Action noon ko kabalaka. Kung manlaag mi og mag-date mi kapin kun kuwang 1.5 ang akong magasto. Kay kusog kayong mo order sa mga kananan. Oh. Bumagya. Ah. Kada ko diglamon aning bayhanan ni. Lalaki ang gusto mo kaon. Ayun Fast lalaki. food gyud ay Ate Pres. Kay fast kaayo mo hubas ang akong sapi. Aning akong uyab. Ah. Wa man gud ni siya ay trabaho mong ako'y mugasto kanunay Ate Pres. Ayun. Asa man eh? Para yun. Laking buhat way trabaho. Kaya ang iyahang rason Ate Pres, Oh. ang mga kumpanya karon juicy kaayo. Oh. Kay mangita pod og with pleasing personality. Na maot di kag dagway. Ano kami ingon namo? O nya kini akong uyab, wa man jud noon ni hitsura. Dako lang og da. Ay, pailailang ko ana. Kani mga wa hitsura no? Oo. Kasagaran dako jud ginagiban. Nga kani na mga hitsura? Ah. May kay gagmay kay urag siling labuyo. Ayan. Oh, padayon. Unya, kining ako manggong hitsura. Isa man to? Ate Pres. Ate Pres, unsaon man ni? Nga isa likway ba o ipadayon ako ning ako ang relasyon? Mura pod ko og ikaw Ate Pres. Mo'y tigas to. Pangas ka rin ka. Mura ka kung idamay bayhana ka. Ay, nalabula pala si Rica. Oo. Ay, akala pala mayong ang history ni Rica sa'yo. Oo, ang imong Oo. buhaton Rika Oo. kung dako ka gasto. Oo. Tiguma ang tanang resibo sa Oo. ikaon. Oo. Bisan asa mo mukaon, Oo. magpagasolina. Oo. Tiguma tanan ang resibo. Ano ba? Kay sa ngadto-ngadto ug makita mo, Oo. imo sang singlan tanan. Oh, napagi sa resibo. Hindi na magpare-inverse Oo. ka. Invoice na kay dako kay kagasto. Oh. Oh, wala hindi trabaho pala ang yun. lalaki no, ang babae daw kuno ang tigas to Ate Oh, Pres. maglisod siya buwag karon Cars o senador. Kay nga, Kay maanugnan siya sa laki kay dako kay bunal.
Raino. Oh, ano man po din po nagbiyaan kay saan man wala maglusong po. Wala mag-alho. May na lang ni Iga Rika. dun. Kay gusto ka magluyang sa mga galingon na kay lusong, na kay alho. Yak ilan ang alho. Oh, ilisin na nga sa mong iyab. Ano na? Imo ang boy alho. Pwede po na, no? Oo. Boy Luzon. Lando. Lando alho. Wala to si Julius. Oo. Boy Dornab. Kaya nahawaran na ako, lisod ko na 6AB. Abi na ko kung Dornas pultahan. Oo. Uy, kang Julius man na ito. Paglison ako, ana, yung sagay at press. Ko ay, sorry, abi na kong Dornab niya. Yung babag mo kung pultahan. Kita kong naong. Ayan, overtime na tayo. Overtime na tayo. Thank you very much sa mga maminaw. Ay, masunod na talaga ang ating Gapnood Kinabuhi version 3.0. Ano extra mo, Ate Prit? Ang akong ikatambag, mga higala. Sayang daw, Ate Pres. Dako, ginaw. Ganda ko ang da, ano gunjud ang tanan. Palagot ni og perdon. Ay! Musta na ang upload mga pamilya. Nagkasalamat og mayong buntag. ABS-CBN. Yate ka na. Six, seven, Music station sa KTV, RRC, Qatar Media. Radio Sorbet.